Musumada sa 100 million pesos ang nasakmit sa kapulisan sa managlahing operasyon patok sa illegal nga druga sa Metro Cebu, sulod lang sa tulo ka adlaw. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Apil ini ang 75 milyones pesos nga kantidad sa ginawang shabu nga nasakmit sa managlahing operasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Sama na lang sa 10 kilos nga shabu nga kantidad og 68 milyones pesos nga nasakmit atol sa bypass operation sa Barangay Carita sa masakop sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa pakigalayon sa Philippine Drug Enforcement Agency alas 8 na atong Sabado sa gabi. Nadakpan si Elmer Saguran Bariuga, 31 anyos alias Budok, lumad nga taga-Agusan del Norte, 15 gitumbok nga high-value individual. Giputos og tibag unya ang uban gi-packaging tape ug gisulod kini sa backpack dala sa suspitsado. Matod sa dinakpan nga bag-uhay lang siya sa illegal nga kalihukan ug ingong gisugo lang siya sa iyahang nakaila dito sa Luzon. Kini nag 14.7 kilograms of shabu ang atong na-confiscate in a series of highly impactful operations. No? Along with this, na ay 214 ka mga drug suspects ang atong nadakpan. No? Samtang alas 10:15 sa mga adlaw nadakpan ato sa bypass operation sa City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office ang usa ka 22 anyos nga gingong high-value individual sa Barangay Guadalupe nining syudad. Ang dinakpan mao si Christian Dave Canoy alias Busyok, residente sa Orhilio Street, Barangay Sambag 1, Cebu City. Nakuhaan kini og 1,055 gramos sa ginawang shabu nga kantidad og 7.1 milyones pesos. Niangkon ang dinakpan nga bag-o lang siya nisulod sa pag-deliver og illegal nga drugas ug wa siya makaila sa nagsugo kaniya. This has been conducted, surveillance has been conducted for almost 3 weeks and filing of case will be tomorrow. Gikinakda nga pasakan og kasong kalapasan sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga suspitsado. Niadtong Biyernes lang adunay nasakmit nga illegal drugs sa Dakbayan sa Mandaue nga nagkantidad usab sa milyon ka pesos. Sunod lang sa usa ka tuig gikan sa Enero sa nakalabing tuig hangtod na sa kasamtangan, mukabat na sa usa ka bilyon ka pesos ang nasakmit nga kantidad sa illegal drugs sa kapulisan sa tibuok Central Visayas. This is a very impactful operation. You can just imagine how many lives we were able to save because of this bulk of shabu that were confiscated. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.